na ay gisulti kini nga mga maalamon sa na tao na mas lahong pag yung statement. Tanawa sa verse 11. The thing that the king asks is difficult. Dili lang difficult actually. Impossible. The thing that the king asks is difficult, and no one can show it to the king except the gods. Diha sa unong sa. This time, sakto sila. They are absolutely right. Ang Diyos lang ang makapatayag niini nga misteryo. Ang Diyos lamang ang makahatag niini nga kahibalo. Ang Diyos lamang ang makatupad niini nga pangutana. Buti pasabot na abot na nila ang ilang limitasyon. Na ang Diyos na lang ang pwedeng magtupag ani. Kung mauni ang gusto sa Diyos na maabot sa mga tao ang ilang limitasyon para mapakita sa Diyos ang iyang himaya. Usahay mo yun na mga isuon na dagol sa Diyos ang tao sa iyang limitasyon o diha niya ipadayag o kinsa siya. Kung as long as nagkahuna-huna ang tao na kaya niyang luwason ang iyang kaugalingon, dili siya mangita sa Diyos. As long as naguna-huna ang tao nga siya lang ang makasolbad sa iyang spiritual na problema, dili siya mangita sa Diyos. Ang kaning mga maalabon na mga tao, finally, nadiskubrihan na nila ang usak na sila'y nadiskubrihan na daghang mga tao sa karon nga panahon nga ginapermi nila, they will refuse to admit. Dili sila gusto nga i-admit. Unsa man that they are not enough. Ang ilang kaalam, dili pamigo. Ang ilang kaibalo, dili igo. Ang ilang reliyon, dili igo. Kitapon. Maupod ang atua. Ang sa gisulti sa Biblia sa Proverbs chapter 3 verse 5, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Gisulti na sa kalibutan gano'n. Lain ang tambag sa kalibutan. Masay tambag sa kalibutan. Muling tambag sa Diyos, muling tambag sa Biblia. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Pero kung sa isulti sa Biblia, believe in yourself. Oo. Muling isulti sa kalibutan. Sa ligi ang imong kaugalingon. Nag-ingon ang Biblia, sa ligi ang Ginoo. Nag-ingon ang kalibutan, tanaw sa imong kaugalingon. Pero kung sa isulti sa Biblia, tanaw ka sa Diyos. Kung sa isulti sa kalibutan, ang katawhan adunay tubag. Pero kung sa isulti sa Biblia, walay bisan usa ka tawo ang makatubag niini.